Thank you, Lord God, ining kabuntagon, Ginoo. Amo nabati ang imong presensya, O Dios, aning dapita, Ginoo. Salamat kay Lord nga ikaw nagpuyo sa among taliwala. Ikaw ang Dios nga nagahimo nga napasidunggan sa imong makatawhan. Salamat kay Ginoo nining adlaw, O Dios, nga ang tanang mga pagdaig o mga pasalamat among gihatod nga kanimo, Ginoo. Ug salamat nini makatawhan, Ginoo, nakita nimo ang ilang kasing-kasing ug unsa gyud ang ilang gikinahanglan apan ang mapag-ampo pinagi sa gahom sa Espiritu Santo ning kabuntagon. Ngayon pulong, Ginoo, dili nimo labayng kawang ug mahimo kining magpamuhat sa among kasing-kasing ning adlaw. Salamat balang Espiritu Santo sa dihog sa imong alagad ug kanamong tanan nga magpatalinghog, O Dios. Salamat kaayo, Ginoo, sa imong pagtabang ug sa imong pagpanalangin sa among kasing-kasing. Nga imong pulong, O Dios, mo'y dako kaayo, O Dios, nga tinapay nga among makaon niini nga kabudtuhon. Daghang kayong salamat, Lord God, sa imong dihog niini sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Lingkod ta mga igsoon. Ang atong patukuranan mga igsoon makita diri sa Tito, no? Abi niyo mga igsoon, hangtod karon kaning ang atong kasing-kasing bitaw, hangtod karon nagapadayon gyud ang kani bitaw mga tinguha o kaning sa kahinam sa pagbalik sa Ginoo. Bisan og balik-balik na siguro ni sa inyong una-una kadumdum mo nga nag-live ta diri sa usa ka pastor nga nagahimo pagisgot may tungod sa pagbalik sa Ginoo. Nakabalo ko nga daghan kay mog nakatunan adto, daghan kay mog na nakuha. Ug bisan ako daghan kayo kog nakuha niya atong mao nga atong gi-live show nato diri sa usa ka alagad sa Dios. Ug nasundan to sa pagwalin ni Brother Alex diri. Ug hangtod karon mga igsoon, akong kasing-kasing gyud ambot og ngano nga magapabilin man gyud akong kasing-kasing nga maghisgot kanunay mahitungod sa pagbalik sa Ginoo. O nasayod ko mga igsuon nga matag-usa nato ambot lang og naghinaminam ba mo og ambot lang kapod og nabutang ba ni sa inyong una-una pero may akong mga pag-ampo nga nining adlaw. Mablihan natong kasing-kasing ug unsay angay natong ablihan kay aron mahibalo ta mga igsuon nga sa pagkatinuod ang Dios hadol na mo balik. Amen mga igsoon. Karon ang atong text makita sa Tito 2:13 mga igsoon. Ang mao nga team nga atong nga ato ang hisgutan karon, the blessed hope, no? Ang bulahan nga paglaom. Tito 2:13 nag-ingon ang pulong sa Dios. Tinuod kining Tito 2:13. Nagaingon ang pulong sa Dios nga magapaabot sa atong bulahan nga paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Jesucristo nga atong dakong Dios ug manluluwas nga nagapaabot sa bulahan nga paglaom. Unsa may blessed hope nga ato ang gipaabot? Kay kitang tanan mga igsuon nagpaabot gyud ta. Usa mga igsoon nga atong makita karong panahon na diri sa kalibutan makita nato nga wag gyud tay kalauman diri, di ba mga igsoon? Wala tay paglaom aning kinabuhi Tong paglaom na ra gyud sa Ginoo. Kabalong mga igsoon unsa ang blessed hope nga atong kaning naa nga atong ginatinguha kining pag-abot ni Ginoong Hesus, no, the return of Jesus Christ. Mao nay blessed hope nga ato ang ginatinguha, mo nay atong ginapaabot ang rapture, di ba may igsoon? Atong gihisgutan ng rapture diri. Sa Biblia, wala man gyud makita nga gibutang dito rapture. Pero ang gibutang dito sa Bible, sa Thessalonians, nagaingon nga caught up, no? Kanang pagsakgaw. Sa ato pa moabot gyud ang panahon nga dunay pagsakgaw nga magakahitabo sa tibuok kalibutan. Ug usa ka butang mao ni atong huna-hunaon karon. Wala tay laing hunahunaon pa sa atong kinabuhi. Kaning pagpaabot aning pagsakgaw. Kay nasayod ta mga igsuon, gibutang na sa Ginoo, gihatag na sa Ginoo nga paglaom sa atoa, aron mga igsuon maunay makuptan nato. Kay matud pa sa Hebrews 6:18 antud sa 19 nga kining paglaom nga atong gibatunan kinahanglan ato ning kuptan
Then nag-ingon po din nga kining mao nga paglaom nahimo ning angkla. Gitawag nig anchor of our soul. Nahimo ning angkla sa atong kalag. Sa ato pa kun angkla, sabot mo ko say angkla, kanabitang ibutang ta kanang barko no nga sana na kanang giangkla dito sa pantalan no nga sa ato pa sigurado nga ang mao nga barko dili na makahimo pag lawig pag iya kay nakaangkla. Ang ato ang mga igsoon, ang ato ang pagkaangkla sa atong Ginoong Jesucristo, firm, secure sa atong kinabuhi. Sa ato pa dili na siya mahimo nga matarog-tarog pa, stabilize no nga lig-on gyud siya nga dili na matarog. Kay kining atong pagkaangkla nato ni Ginoong Jesucristo, mao ni ang atong paglaom mga igsoon nga dili ni mawala sa atoa. Mao nang kupti na ninyo mga igsoon kanang paglaom nga naa nimo. Kaning naa nako ako ning kuptan. Kay maura nimo dala nako mga igsoon sa panahon nga mobalik ng Ginoo. Kay mao ni atong ginaasa ba natay paglaom sa pagbalik sa atong Ginoong Jesucristo. Mo nang kining mao nga paglaom nahimo na ning nalig-on sa atoa. Mao ni ang gitawag og the comfort of believers no kaning rapture kining pagsakgaw sa Ginoo. Mao ni ang kaning pagdasig sa mga magtotoo. Mao ni ang exciting moment sa atong kinabuhi. Na-excite ba mo mga igsoon? Nahimo ba mong nagmahinamon sa pagbalik sa Ginoo? Basin og pipila lang, no? Siguro ang mga batanon dili ka relate ani, no? Pero alang kanamong mga nag-idaran na mga igsoon, makaingon jud ko nga mao na gyud ni panahon, no? Makaingon ta nga kuan na gyud, nagsugod na gyud. Siguro sa mga batanon dili mo kabati ani nga ang kalibutan karon nagbati. Di mo kabati. Pero kining mga tigulang nas Ginoo murag makaingon ta nga mao na ni. Mao na gyud ni Lord, no? Mao na jud ni. Kinahanglan ang akong kinabuhi mahimo ning mainsakto nga na kanimo. Ang atong relasyon kinahanglan mainsakto ni sa atubangan sa Ginoo. Kay ngano mga igsuon, kinahanglan magbutang ta og excitement karong panahon na. Magbutang ta og kanang kahinam sa pagbalik sa Ginoo. Ayaw tugot nga murag wala lang sa imong kinabuhi. Ayaw itugot na mga igsuon. Kay ngano mga igsuon moabot yun ang panahon sa 1 Thessalonians 4:17, no? Ato ning basahon mga igsuon. Moabot yun ang panahon mga igsuon nga kwaon yun as Ginoo na di ka mahinam na lisod na kayo. 4:17. Ug kita nga mga buhi pa nga mahibilin pagasakgawon. O mao na ni ang pagsakgaw katong kwaon na ta ngadto sa panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan. Ug sa ingon niini kita magapakigkauban na sa Ginoo sa tanang panahon. Nya gibutang pagyud sa 18 dagaingon, busa paglinipayay kamo ang usa sa usa, pinaagi niining mao nga mga pulong. Di ba mga igsoon? Dunay pagsakgaw nga mahitabo nga moabot sa atong kinabuhi. Di ba maunay buhi nga paglaom nato? Kay kapoy na kaayo na ata siguro may unta nga basig pagbalik sa Ginoo patay na ko ana. Pero kabalo mga igsoon gisgutan dinhi nga ang unang mobangon inig singgit sa trumpeta no. Ang unang mobangon ang nangamatay da kang Kristo. O mga matay puta mga igsoon nga walay kasiguruan dili ta makabangon kauban sa nangamatay da kang Kristo. Mabuhi man ta og patay ta kinahanglan mubangon ta ngadtos langit. Amen? Mubangon ta ngadtos langit. Kay siguro mayong ka nga pagbalik sa Ginoo, di na layo pa ka na. Tinuod na gikan paguni sa mga apostoles sa una gisgutan ang pagbalik sa Ginoo. Hangtod karon maura gihapon si Pedro naghisgot ani mga sa una mga Matthew naghisgot nini. Ang tanan naghisgot may tungod sa pagbalik sa Ginoo. Hangtod karon maura gihapon gisgutan gihapon ang pagbalik sa Ginoo. Ang pangutana, kun naa pa ba sa imong kasing-kasing karon ang kanibitang pagka-urgent kani nga kikinahanglan gyud nga kinahanglan sa pagbalik sa Ginoo, kinahanglan makuha jud ko sa Ginoo. Dili pwede nga mabilin ko.
Kay ngano mga igsuon sa atong kinabuhi, kaysa may ganahan magpuyo ta aning kalibutana, no? Kalibutan nga walay paglaom. Munang gikinahanglan matag-usa nato mupili ta sa atong kinabuhi aning mga panahon na. Mas pilion nato nga ma-excite ta sa pagbalik sa Ginoo, mahimo tang mga tao nga preparado kay mao nay gitawag og the glorious day sa atong kinabuhi ang pag-abot sa Ginoo. Mao na ang mga panahon mga igsoon nga ang mga Kristohanon makita nato nga dunay kalipay lalimang kag moabot ang panahon nga uhat lang kag kwaon lang kag ahat dire. Then ang mga nangabilin matingala na sila na unsa may nahitabo nawala man si so-and-so. Mao na ng panahon na nga ang mga tao sa tinuod itong ilang giingon nga dunay pagbalik sa Ginoo. Muna matag-usan nato mahimutang binantayon, mahimutang mainandamon sa atong kinabuhi kay mauna ang mahimayaon nga adlaw nga atong ginapaabot mga igsuon. Ang nakasubo lang mga igsuon karong panahon na kay daghan pag yung mga Kristohanon nga kano itaw dili wala bitaw sa huna-huna ang pagbalik sa Ginoo. Kay say miingon ta nga Ginoo ayaw sa Lord kay ang ako in taong sa ni Ginoo ang ako panginabuhi ako ang kuan Ginoo pa man ni maplastar kining ay ngano mang moingon matas Ginoo ayaw sa lang ay ako mga apo ako pa ning patubuon ako mga apo matingala man pud ta og nganong ingon-ana ang pagbati nung ayaw lang sa Lord dili lang sa karon Lord na unsa man di ay hinuon mga igsoon matingala pud ta nganong ingon-ana ang pagbati no nga ayaw sa Lord kay murag kuan pa abin yung mga igsoon mas gipili nila nga maplastar diri sila sa kalibutan kaysa maplastar didto. Munay usa ka butang mga igsuon nga matud pa sa usa ka magawali niingon bitaw nga dili kuno daghan ang nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo. No ang uban wala lang na sa ilang huna-huna. Dili tanan pero nagtuo ko mga igsuon nga katong mga righteous nga mga tao, katong mga tao nga nabalaan diha kang Kristo. Mao nay naghinam-hinam sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. Kay ngano mga igsuon kay kanang mga tao nga dili pa gusto pa na sila magpuyo diri sa kalibutan. Gusto pa na sila palami, pahayahay sa kalibutan nga muuswag pa. Ug unsa may itong puy-an diri nga di man nimo ato ang citizenship nato, ang ato mas langit. Amen mga igsoon. Nagpuyo lang ta diri nga lumalabay lang. No, dili ta taga dinhi. Mao nang kinahanglan atong i-focus ang atong mga huna-huna sa mga butang nga naa sa langit. Dili man sayop mga igsuon nga diri sa kalibutan nag-uswag atong kinabuhi dili na sayop. Ang sayop kon sa imong kauswagan malimot ka sa Ginoo. Malimot ka sa imong pagtuo ngadto sa Dios. No, malimot ka sa imong relasyon sa Ginoo mao nay peligro kaayo. Mas maayo na mga igsuon nga sa atong kinabuhi samtang niata diri maayo ang ato ang relasyon sa Ginoo hangtod nga moabot ta sa panahon nga motapos ang atong kinabuhi. Amen ba mga igsoon? Kay karong panahon na dili na gyud ta kasabot gani sa mga panahon karong panahon na dili na ta kasabot. Na dili po ta gusto mamatay ta mga igsoon nga wala tay accomplishment sa Ginoo murag lisod po kay nang mamatay tanong nga murag wala lang unsay nabuhat nato diha sa Ginoo. Munang huna-hunaon nato sa atong kinabuhi ang pagbalik sa Ginoo mga igsuon haduol na. Mao nang kinahanglan anang mahimutang seryoso diha sa pag-alagad sa Ginoo. Kay karong panahon ng mga igsuon tinod na diba si Brother Alex nagisgot diri may tungod sa panahon ni Noah nga matud pa niya magpakanuwa ta karong panahon na. Si Prophet Amer no sa mao nga kuan nag-ingon siya mga igsuon nga karong panahon na nagyud ta sa panahon ni Noah. Tungod kay sa panahon na ta ni Noah karon, nagpaabot ta sa last trumpet. No? Dili na ang katong ikaduhang pagbalik sa Ginoo, kanang pag-abot sa Ginoo, gitawag na og the last trumpet. Kay ngani sa atong ginabasa ganina nga ang mga sadya nga mubudyo ang trumpeta, dili man ta makadungog og trumpeta, no? Kay og sa kuan pa kalit, no? Wala ta diri isa ka pilok. No, makita nato nga mawala ta ani mga igsuon. Mawala tang tanan. Mao na ngayon si Amer katong propeta ingon siya nga karong panahon na niya nata sa panahon ni Noah.
Nan gibasa man nato bisan katong panahon nga si Brother Alex nagwali diri yang gibasa ang Matthew 24 no sa 24, 37, 39 naghisgot dito nga unsa maday ang mga adlaw ni Noah. Unsa man day panahona na sa panahon ni Noah. Ang giingon dito na nagpamana, na nagpangasawa, na nagpangaon, na unsa pa ilang ginabuhat nga busy sa kalibutan hangtod wala na lang sila kabalo nga mao na daytong adlaw ang lunop. Ingon ani mga igsoon, ingon ani ra po ni atong kahimtang karon. Murag ingon ani ra, ordinary days sa atong kinabuhi, ang atong ginatrabaho, mao ra ni, murag ordinaryo. Pero ang pangutana ana mga igsoon, kun sa atong kinabuhi ato bang ginaisip ang atong matag adlaw nga pagkinabuhi diha sa Dios. Bisan og natay mga trabaho, natay gipang himo diha mga igsoon, ayaw pagkalimot nga imo yung huna-hunaon nga one day kwaon ko sa Ginoo. No? Usa ka pilok kwaon ko sa Ginoo. Iya kong pagasakgaon. Di ba usa na kapatsada nga panahon nga moabot sa atong kinabuhi nga mahayahay ang atong kinabuhi didto sa walay katapusan. Murag gikinahanglan nga matag usa ka nato atong buhaton mga igsoon tungod kay naaman ta sa panahon niining critical nga mga adlaw, mga kaning panahon na karon tinuod ba igsoon nakasabot ba mo ron panahon na? Ako wala man ko kasabot no kay dili ta kasabot sa mga tanang pamaagi sa kalibutan karon. Pero ang ato lang nasabtan mga igsoon nga nanatas katapusan nga kapanahonan. Musugotag sa madili nanata sa katapusan nga kapanahonan. Sa ato pa, dili na panahon nga mag-relax ta, di na panahon nga magdula-dula ta sa pag-alagad. Sa mga batanon, ako ning isulti nga to sa mga batanon, siguro kamo dili mo ka-identify karong panahon na, kay yung huna-huna, okay ra. Pero mga igsuon, alang ninyo, kinahanglan man nagkasabot mo, no? Nga, moabot yun ang panahon, kay usay murag na-focus na sa unsay atong ginafokusan karon labi na gyud sa mga bagong tubo karon no daghang gipang fokusan sa unsa mga gadgets mga unsa diha mo nang kinahanglan nga muhuna-huna ta nga mohatag ta og time sa Ginoo dili pwede na nga tanang panahon i-google na lang nimo dinha unsa may imong mahimo diha no mabilin ra gihapon na tanang butang nga naa sa imong kamot mawala ra na sa imuha pero ang lasting mga igsuon nga naa nimo mga igsuon nga imong relasyon sa Ginoo maunay forever nimo dili pwede nga murag kuan lang muralag walay nahitabo diri sa kalibutan ayaw gyud itugot mga igsuon alang sa mga batanon munang atong i-check ang atong kaugalingon kung naa ba ta sa pag-alagad sa Ginoo sa insaktong pag-alagad sa Ginoo sa James 5:8 nagaingon stand firm pabarugon ta nga malig-on tungod kay ang pagbalik sa Ginoo haduol na. Sa 1 Peter 4:7 mga igsuon, ato ning pagabasahon, naghisgot gihapon diri sa pagbalik sa Ginoo. 1 Peter 4:7, apan ang katapusan sa tanang butang, nagakahiduol na. Busa, magmalinaw kamo sa huna-huna, ug batunin ninyo ang maayong panimuot, aron kamo makaampo. Huna-hunaan na mga igsoon, sa katapusan, nagakahiduol na ang katapusan. Batunan nato ang kalinaw. Kumusta inyong kinabuhi mga igsoon nagmalinaon ba mo? Naaba ninyo ang kalinaw karong panahon na? Kay matud pa dire magbaton tag kalinaw aron makaampo ta. Kay lisod kay gubot ning atong huna-huna mga igsoon kanang gubot ba sa atong huna-huna. Kun mahimo malinawon ta. Kay tan-awon sa Ginoo no, yang makatawhan matud pa diha ang iyang mga mata nagdalagan ngadtong anhi. Pagtan-aw sa iyang mga matarong kita mga matarong ta, kumusta mga igsoon? Nagpangalagad ba ta nga dunay kalinaw? Nagmalinawon ba ta? Munang ato nang siguroon, kay aron makahimo ta pag-ampo. Diri sa Matthew 24:42 nagaingon, keep watch, no? Tungod kay wala ka masayod sa adlaw nga moabot ang Ginoo. Sa 44 nag-ingon, kinahanglan ready ta, tungod kay wala ta masayod sa oras o takna nga wala gani nato dahuma. Sa ato pa mga igsuon, kanunay tang mag-andam sa atong kinabuhi. Ayaw itugot nga dili ta kapangandam sa atong kaugalingon.
Nya may natong hala unsay atong ginabuhat diri. Nya ang tanan ra di ay mga igsuon, nangawagtang ra di ay. Kay walay mabilin, matud pas pulong sa Ginoo, hubo ta nga nanaog, muuli po ta nga hubo. Sa ato pa wala tay madala. Kining tanan nga nasa atong lawas karon mga dayan-dayan lang ni mga igsuon. Ug wala gyoy magpabilin ani sa imong kinabuhi. No tanan nga niya nato mga dayan-dayan. Kay hubo ta nga minaog, migawas hubo po ta nga muadto sa atong Dios. Mo nang usa ka butang nga dako nato kayo nga huna-hunaon sa atong pag-alagad sa Ginoo. Nga kining atong relasyon sa Dios. O kinahanglan atong sabton. Ato ning sabton mga igsuon sa Romans 13, no, nagaingon ang pulong sa Ginoo. Sa Roma 13:11 ato ning pagabasahon. Ugawas pa niini kamo sayod kun unsa nang panahon na karon. Nga takna na karon nga kinahanglan managmata kamo gikan sa pagkatulog. Kaya ang atong kaluwasan labaw pa kahaduol kanato karon kaysa diha nga bag-o pa kitang mituo. Inyo ba nang nakita mga igsoon? Ang kaluwasan nato mas haduol karon kaysa bag-o patang mituo. Na pila naman ka katuigan kan nga nangalagad sa Ginoo. Pila naman ka katuig, no? Na siguro mabitan ng uban mingon sa asya kanang pagkan balik sa Ginoo ambot, yung kasabot na uban ana wala. Pero hinumdumi mga igsoon. Ang pulong sa Dios mas haduol karon kaysa una tang mituo ngadto sa Dios. Ato nang sabton sa atong kaugalingon nga kinahanglan magbaton ta og usa ka kana bitang kanang pagpaabot ba? Pagpaabot kay ngano wala ta kabalo sa mga panahon. Busa ang giingon diri mga igsuon, mubasa ta padayon sa 12 ngadto sa 14. Ang kagabhion talitapos na ug ang adlaw nagsingabot na. Busa isalikway ta ang mga buhat sa kangitngit ug isulob ta ang mga hinagiban sa kahayag. Maingon sa maadlaw magkinabuhi kita nga maligdong, dili sa mga paghudyaka, bahakhak ug sa mga paghubog-hubog, dili sa pakighilawas o kalawayan, dili sa pakig-away o pagpangabubho. Hinuon isulob ninyo ang Ginoong Hesukristo ug ayaw kamo pagtagana alang sa unod sa pagtagbaw sa mga pangibog niini. Nasabtan ba natong pulong sa Ginoo mga igsoon? Ang pulong sa Dios mo'y nisulti ani. Nay mga buhat sa kalibutan nga ang Kristohanon unta dili apil ana, no? Dili unta ta apil ana. Kay ngano gibag-o na ta diha kang Hesukristo. No, dunay mga butang nga dapat unta kay naata sa kahayag man, no, magkinabuhi tas kahayag, isa ato pa kahayag, makita ang mga buhat diya sa Ginoo. Pero kung dili na gain lang makita nila ang kangit-ngit sa imong kinabuhi. No, daghang gipadayag sa pulong sa Ginoo nga kinahanglan atong sabton nga sa atong kinabuhi karon, kinahanglan atong usbon ang atong mga attitude, no, atong mga lifestyle nato. Kinahanglan mahimot ang God's conscious, no? Conscious ba ta sa Ginoo ba? Kung malipay kay kuan ng mga tao, mga igsoon nga mahigugmag-yugmay sa Ginoo, hanabitang mingon nga, ay kalami kayo no, sumusimba na pud ta, magsimba na pud ta, mudayeg na pud ta sa Ginoo. Kana bang gahuna-huna? Ug unsay kalipay sa Ginoo? Agoy mo kuan na pud ko karon, mang witness na pud ko karon. Naay kasing-kasing nga dunay kalipay no sa pakig lambigit sa kana bang para sa Ginoo. Kay wala namang lain pa diri mga igsoon nga makatagbaw sa atong kaugalingon. Napabay laing katagbawan nga atong ginapangandoy mga igsoon, murag wala naman siguro. Amin ba mga igsoon? Murag wala na gyud. Munang kaning atong kahimtang karon buhatod nato ni mga igsoon nga atong bag-uhon ang atong mga huna-huna. Ang atong mga estilo sa kinabuhi nga sa una ingon ana ra gihapon tud karon ingon ana ra gihapon, no? Atong usbon ang atong makinaiya, no, atong usbon. No, kay munay gitan-aw sa Ginoo, kay hapit na ang iyahang pagbalik mga igsoon. Kay ngano mga igsoon, dunay dako kayo nga moabot nga kasuko nga ibubo sa Ginoo. Muna ang Kristohanon dili gyud mo compromise sa kalibutan mga igsoon. Nya nangalagad lagi sa Ginoo pero
ang kinabuhi na sukwahi, no? Nag-compromise sa kalibutan. Unsay gibuhat sa kalibutan, gibuhat pud sa usa ka Kristohanon. Di ba igsoon usa ka murag sakit na sa kasing-kasing sa Ginoo, magtan-aw sa atong kinabuhi ngayon ana. Kita maigsoon magpasalamat gyud ta nga kita nga mga tinubos bitaw sa Ginoo. Kanang kwanta niya, ilatang murabatag iyatang iwahing, iyatang luwason sa mga kapungot nga iyang ibubo diri sa kalibutan. Daghan kayo kapungot nga ibubo sa Ginoo sa umalabot nga mga panahon. No, katong mga manulunda, no, nga nagabubo sa mga kapungot, di ba? Makita nato sa Revelation, o kana magakahitabo na mga igsuon. Humana sa pagsakgaw nimo, pagkuha nimo. Kay ngano nagpasalamat tas Ginoo kay naa siya'y pulong nga iyang gibilin nato maigsoon nga iyatang pagaluwason. Nalipay kay ko nga Lord imo di aming luwason gyud Ginoo. Dili mi nimo pasination day ana Ginoo. Ug nagpasalamat jud Ginoo ana nga pulong na niya mga igsuon nga iyag yung gi kwan ba para sa atoa gigarantiya para sa atoa. Then nagaingon diri mga igsoon kay tungkay dunay dako nga kasuko nga iyang ibubo. Magpasalamat ta sa Ginoo nga iyatang gisaaran nga iyatang pagaluwason. Good news ni para nato. Diya sa Romans 5:9, namatod pa diha mga igsoon, kita iyatang luwason gikan sa kapungot. Amen mga igsoon, makita ba diha nga iyatang luwason gikan sa kapungot. No? Matag usa nato, makita nato nga ang Dios nagahimo paghatag nato og kanang kaluwasan. Sa 1 Thessalonians 1:10 nagaingon, iyatang i-rescue, no, iyatang luwason gihapon, gikan sa kapungot. Mao ni nagpasalamat ko ani mga igsoon. Sa 1 Thessalonians 5:9, kani mga igsoon, lami kay ni siya nga pulong, 1 Thessalonians 5:9, nga ang Dios matud pa din na wala ta gitagana sa kapungot. Mao gyud nay usa ka butang nga akong gipasalamatan kay giluwastan niya sa sinugdanan sa atong makasalanan ug dal-on day tanya mga igsoon sa kadaugan nga di tanya pasination og mga unsa diya sa atong kinabuhi. 1 Thessalonians 5:9 nag-ingon ang pulong sa Dios kay kita wala itagana sa Dios alang sa kapungot hinunua aron sa pagkabot sa kaluwasan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Amen mga igsoon. Di ba patsadak ay na ang tanang kapungot nga ibubo sa Ginoo ma-save maluwas ta gikan ana. Pero mao lagi na kun ang ato pong kinabuhi na dala punta sa rapture ug wa ta madala na magsinati ta ani. Hadlo kayo, kuyaw kayo mga igsoon ang kapungot, di ba? Natoy mga manulunda nga bubo siya lain-lain nga ipangbubo niya nga makasakitan diri sa kalibutan. Then lami gyud untag mo apel ta sa unang pagkabanhaw, unang kanibitang rapture ba kay ug mabilin ta pagkalisura kayo mga igsuon. Mo nang gikinahanglan nga mahimutang mabinantayon sa atong kaugalingon. Kinahanglan mo uban ta ani. Mo bitaw nang uban mingon bitaw siya nga mimuntang uban sag ang Ginoo mo balik nas tunga-tunga sa tribulation. Ang uban pod miingon nga mobalik ang Ginoo sa wala pay tribulation. Katong pito ba? Pito ka kanang pito ka kaning dako nga kagubot, no? Ang uban mao ni ang ilahang mga view nga ang uban miingon nga ang pagbalik sa Ginoo sa wala pa ang 7 years tribulation. Ang uban pod ang pagbalik sa Ginoo nas tunga-tunga sa 7 years tribulation. O ang uban pod moingon nga ang pagbalik sa Ginoo human na sa tribulation. Ambot og asa ka na mga igsoon basta kay akong pilion nga naa ako sa before tribulation. Kitang tanan mupili ta na kay ngano gusto ta nga kwaon tas Ginoo ihawas ta sa Ginoo gikan ni ana. No sa makasakit sa mga tanan ug anang mao nga 7 years tribulation mga igsoon diha maglumba na nagtinatakay diha. Hala, tanan nga makristohanon nga nahibilin na magunsa na lang matana mga igsoon. Ay, ang lisod ang kinabuhi. Ay, lisod ka ining kinabuhi karon. Samot, nagmanga bilin tang tanan. No? Nagkalisod na ganit ta karon nga di nagita kaadtog dali og
tindahan, dinataka adto dadali og asa ta manlusot, no? Samot ng anang panahona, gubot pa sa tanang lukot, no? Ang atong kinabuhi gubot, nya gusto kag mabilin ka ingon ana ang kahimtang diri sa kalibutan, hadlok kayo. Munang kitang Kristohanon kinahanglan sigurado ta sa atong relasyon sa Ginoo, kani atong pagtuo nakaplastar diha sa Ginoo. Amin ba mga Kristohanon? Ayaw itugot nga nabalibag na ng imong kaugalingong pagtuo diha, no? Kinahanglan nga ato nang tagaan og pagtagad. Napag-isaad sa Ginoo sa Revelation sa 3:10 nagaingon ang pulong sa Ginoo. Pinadayag 3:10 nag-ingon ang pulong sa Dios. Tungod kay gibantayan mo man, no, gisultian ta, no. Tungod kay gibantayan mo man ang akong sulti sa pagkamainan tuson, pagabantayan ko ikaw nga mahilikay gikan sa takna sa pagsulay nga hapit na moabot sa tibuok kalibutan, sa pagsulay sa mga nanagpuyo sa yuta. Kani mga igsuon, no? Saad sa Ginoo tungod kay atong gitipigan. Nagtipig ba ka sa pulong sa Ginoo? Ginabantayan ba nimo ang pulong sa Ginoo? Tungod kay ato nang ginabantayan, matud pa sa Ginoo, bantayan po kanako. No, sa ato pa, kung mahimo, iyatang kuptan, nga dili ta mahimo nga mahitumpawak mga igsuon. No, matud pa diri nga iya putang bantayan mga igsuon. Nga mahilikay ta, gikan sa pagsulay, nga moabot sa tibok kalibutan. Busa nag-ingon sa 11, muana na ako sa dili madugay, kupte pag-ayo ang imong nabatunan, aron walay makaagaw sa imong porong-porong. Amin mga igsuon, atong kuptan, kining nabatunan nato mga igsuon, kupte in taon ni, ayaw in taon ni isalibay, kay nakaangkla na ni sa atua, na kung imo ning buhian, unsaon pa man, o sa kuan pa, ikaw na lang maglutaw-lutaw sa imong kaugalingon, nga wala na ang pagprotektar sa Ginoo. Muna sa pagkaron mga igsoon, ang atong kinabuhi, kinahanglan maghuna-huna ta, nga doon na tayo manluluwas, na tayo Ginoo, nga mutabang nato, nining mga panahon na karon, kay nagsugod siya mga butang nga maayo sa atong kinabuhi, og nahibalo ko nga dadon punta niya sa kadaugan mga igsoon. Amen mga igsoon, og atong makaplagan usap, nga bisan gani, kinahanglan makita gyud nato sa atong kaugalingon, nga sa atong kinabuhi karon, matud pa diri sa 1 John 3:3 nagaingon, everyone who has this hope, no, purifies himself, no, ang matag usa nga nakabaton nining pao nga paglaom, kinahanglan iyang putlion ang iyang kaugalingon. Sa Matthew 5:8 nagaingon, blessed are the pure in heart, for they shall see God. Mga igsuon, ang kaplagon sa Ginoo sa atong kinabuhi inigabot niya mga igsoon, ang putli nga kasing-kasing. Nagputli ba ka sa imong kasing-kasing? No, kay walay makakita sa Dios kun ang imong kasing-kasing dili putli. Muna gingon sa pulong sa Ginoo sa Matthew 5:8. Walay makakita sa Dios. Muna gingon nga blessed are the pure in hearts. O putli atong kasing-kasing makakita ta sa Ginoo. Pero dili maunay inigabot sa Ginoo, maunay siguro'y tan-awon sa Ginoo sa atoa. Kung ang atong kasing-kasing na in tune ba, na putli ba, na purify ba ni, kay matod pa diri sa 1 John 3:3, ang matag usa nga niya na ng mao nga paglaom, kinahanglan iyahang i-purify ang iyahang kaugalingon. Kay ngano mga igsuon, dili pwede magsagol og ang hugaw. Kanang limpyo og hugaw, pwede ba na sagolon nimo? Dili. Pagsagol ra gud og kuan, kanang hugaw og limpyo. Walay usa nato nga ganahan ang mga igsoon, manglabagay ta kay parang mawala ang hugaw. Mao na nga dito sa langit walay hugaw og limpyo nga isagol. Ang gusto sa Ginoo nga ang matag usa ka nato natay hingpit nga sa atong kinabuhi. Sa 2 Peter mga igsoon, 2 Peter 3:17 nagaingon ang pulong sa Dios. Busa mga hinigugma sa nasayod na kamong daan niini. Magbantay kamo basi bayag madaldal kamo sa kasaypanan sa mga taong masupilon ug mga hulog kamo ug mawad-an kamo sa inyohang kaligon. Mao nay bantayan nato mga igsoon.
Sa 14, 2 Peter 3:14 nag-ingon ang pulong sa Dios. Busa mga hinigugma, sanglit nagapaabot man kamo niining mga butanga, paningkamuti gayod ninyo nga mahikaplagan kamo nga wala untay buling o hugaw ug nga maanaa kamo sa kalinaw sa Dios. Unsa toy gisgutan dinha? Paningkamuti ninyo nga inigabot nako nga walay makaplagan niya nga buling, hugaw o kunot ug unya nga kinahanglan na amo sa kalinaw sa Ginoo. Mao na gitinguha sa Ginoo nga inigabot niya ang iyang mga anak ready. Kay pangasawunon man ta mga igsoon, kita mo'y pangasawunon sa kordero. Ang Dios mo'y atong pamanhunon. Naabagoy kaslunon mga igsoon nga hugaw mutagbo sa iyahang pamanhunon. Di ba wala? Kasagaran ang usa ka kaslunon makita nimo all in white gyud sa ato pa walay mansa, walay buling nga makita sa usa ka kaslunon. Ang bridegroom pod nga mo himo pagtagbo niya, di ba usa ka butang nga mo nay tan-awon, no, nga sadya nga mutagbo ka sa imuhang pamanhunon. Ingon ana pod mga igsoon ang atong pakigtagbo sa atong Dios nga matag-usa nato walay makaplagan nga buling o mansa o kunot ug unya naata sa kalinaw sa Ginoo. Katapusan nga verse mga igsoon ang kaplagon sa Ginoo nato matud pa diri sa Lucas 18:8 nagaingon, sa diha nga moabot ang Ginoo, makakaplag baka siya pagtuo diri sa kalibutan. Ang pagtuo nimo mga igsoon mo'y pinaka-importante nga dili na mawala sa imuha. Matud pa ang Ginoo, inigabot nako makakaplag akong pagtuo diri sa kalibutan. Sa to pa muna iyang tan-awon. Dayon iyang kaplagon ang imong kasing-kasing. O kining kasing-kasinga naputli na ba? Nahugasan na ba sa dugo ni Ginoong Hesus? Kaplagon sa Ginoo ang kinatibuk-an sa imong kinabuhi kun wala bay mga kunot, wala bay buling o mansa. Unsay makakunot nato mga igsoon ang sala. Unsay makabuling nato mao ang sala. Unsay makahimo nato nga kanang unsa pay makita nga dili mga maayo mao na ang sala. Mo nang kining sala nga naglakaw-lakaw diri sa kalibutan. Kumukubit ta mga igsoon mo nay mopuyo sa atong kasing-kasing ug maunay dili maayo para sa mga Kristohanon. Kay kitang mga Kristohanon gihugasan ta sa mili ni Ginoong Hesus ug matud pa sa pulong sa Ginoo wala nay ikaduhang halad para nimo nga magpakamatay pag-usab ang Ginoo para nimo. Sa ato pa imong obligasyon ang imong kaugalingon nga relasyon sa atubangan sa Ginoo nga makaplagan ka nga usa ka tawo nga nagsunod nga tinud-anay sa Dios. Munang kinahanglan nga maunay ato ang pagabuhaton. Mauna mga igsuon nga mo hold on ta mga igsuon sa iyang mga saad kanunay kay wala bitay mahimo sa atong kaugalingong karong panahon na mga igsuon. Kini atong pagkinabuhi diri sa kalibutan temporaryo ra man ni. Dayon dili pa ta magtinud-anay sa Ginoo. Maunsa man ta diri mga igsuon. Unsa may atong makuha diri sa kalibutan? Wala. Nya karong panahon na lisod kaayo. Mamatay ang tawo, nagani insaktong dapit sa iyang kinabuhi. Samot panuog mamatay tang walay Kristo sa atong kinabuhi. Wala na tay kapadulngan. Di po ta gusto mga igsoon sa atong kinabuhi nga ato ta maglutaw-lutaw sa impyerno. Atong gusto mo plaster ta sa gingharian sa Ginoo nga iyang giandam para nato. Munang pag kinabuhi usa ka godly life, no? Usa ka kinabuhi nga Dios nun. Usa ka kinabuhi nga makita nga naputli, na purify sa Ginoo. Ug usa ka kinabuhi nga ang imong pagtuo, lang ni uswag pod ang imong pagtuo diha sa Ginoo. Dili kay murag wala lay nahitabo sa imong kinabuhi. E karong panahon na mga igsoon, isud jud kay mga igsoon. Kani atong kahimtang karon na ibalo ka mga igsoon mo balik pa ba ni sa normal ni atong kahimtang karon? Dili na nimo balik sa normal, magka worst pag yun ni. Wala na ta kabalog unsay musunod, unsay musunod ani, wa ta kabalo. Basta kay kita mga Kristohanon kinahanglan dili ta ug sa kuan pa na ug maglakaw dili magdinaphag. No nga mga pandol na lang tang tanan. Kun dili seryoso ta sa atong paglakaw diha sa Ginoo.
Kay kun mas serious man kay ta mga igsoon, kabalo na ba ta mo huna-huna ba? Kabalo ta mo tanaw nga, huy mao na gyud ning giingon sa pulong sa Ginoo, huy mao na jud ni siya. Mura kag kanunay kang gamanman, kanunay kang gahuna-huna. Ako malipay kay kung mga Kristiyano kanang gahuna-huna sa Ginoo. Bisag naa tay mga trabaho, huna-hunaon natong Ginoo. Bisan ang anang kana bitaw sa balay ta, nganong dili man ta makahatag og panahon sa Ginoo, ang Biblia naara dinha, nganong di man ta mobasa ana. Pulong sa Ginoo. Pasahan na kanang tanan nga imong makatunan da sa Biblia mga igsoon. Kay ang Biblia mga igsoon wag yun na siya mausab, maura yun na sa gihapon hangtod sa walay katapusan. Naadi ang tanan ang pagtudlo, ang pagtanan mga igsoon. Munang kinahanglan matag usa nato kinahanglan ready ta kanunay sa atong kaugalingon. Ug ma-ready lang ta mga igsoon kun God's conscious ta. Mga tao ta nga naghuna-huna para sa Ginoo. Maandam lang ka. Kay naamag yun ay, kanabang, kaning mga panahon na karon kabalo man ta mga igsoon nga, grabe na, mura nagigukod, bisan ang panginahanglan, gigukod, bisan ang trabaho, nagukod, hantod, bisag unsa na lang. Pero may gaitang Kristohanon nga, kaunay tang gipahinumduman dire, no? Kinahanglan, mulaom tas Ginoo, pabilin tas Ginoo, kay diha ramang gudtan niya mga igsoon, mahimong malig-on. Muna karong panahon na, tanawa ang imong kaugalingon, i-check ang imong kaugalingon mga igsoon. Ayaw i-waste ang imong time, ayaw muralag walay kwan sa imong oras ba. Munang kinahanglan invest ang imong kinabuhi diya sa Ginoo. Kung unsay imong mahimo para sa Ginoo, ihatag sa Ginoo mga igsoon. Unsa ang imong pag-invest sa imong kwarta, sa imong panahon, sa imong kaugalingon diya sa Ginoo, buhatan na. Kay muna gingon nga time is getting short. Kano sa pamanta mo buhat ana. Unya nang maulahin na ang tanan. No, dili ta gusto mga igsoon. Munang karon maghuna-huna ta. Muna-huna ta sa pagbalik sa Ginoo. Ayaw ibutang nga murag wala lang ang nahitabo sa imong kinabuhi. Munang sa atong kinabuhi mga igsoon, magkinabuhi ta nga kanang Dios nun nga pagkinabuhi. Nga malipay ang Ginoo hangtod sa iyang pagpadayag. Ug makaplagan ta nga putli, o makaplagan ta nga atong pagtuo nakig-connect kanunay sa Ginoo. Kay mo nay gusto sa Dios nga mahitabo kanato.